Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Akong timbaya sa tanan nga mga estudyante nga unta sila magmatinud-anon ug magmakugihon aron ilag yung matuhop ug masabtan ang iistorya sa nga mga leksyon sa ilang mga maestrag maestro. Ako pong timbaya, pasalamat na congratulations ngadto ni Father Ruben Lustre nga nagasaulog sa ika-40 ka tuig nga pagkapari. Si Father Ruben Lustre mao ang kuraparoko dinha sa Holy Cross Parish, Gango, Osamis City. Busa ngadto ni Father Ruben Lustre, akong congratulations sa imong ika-40 ka tuig nga pagkapari. Ngadto usab ni Father Jerry Lawrence Tautuan nga magasaulog sa iyang ikaduha nga anibersaryo sa pagkapari. Father Jerry Lawrence Tautuan nga taga Bonifacio apan karon ania sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception is a parochial vicar ni Monsignor Boy Naron Jr. Busa ngadto ni Father Jerry Lawrence Tautuan, happy priestly ordination anniversary. Ikaduha niya katuig sa pagkapari. Ako usab nga pasalamat kagahapon ngadto sa St. Michael's High School, Tangub City, sa amo nga gihimo nga budget performance review. Ug sa pagkahapon didto usab kami sa St. Vincent High School sa Bonifacio. Ug karong adlaw karong muadto ako humanining pamalandong, muadto ako sa Mount Carmel High School sa Balyangaw o inig kahapon muadto ako sa Holy Rosary Academy sa Sapang Dalaga. Busa mao kini ang ako nga padtuan karon. Una, congratulations si Father Ruben Lustre nga gasaulog sa ika-40 ka tuig nga pagkapari. Ikaduha, congratulations ngadto ni Father Jerry Lawrence Tautuan nga magsaulog sa ika-duha ka tuig nga pagkapari nga niya siya karon ga serbisyo dinhi sa Cathedral, Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Unya akong pasalamat kagahapon sa St. Michael's High School sa Tangub City o sa St. Vincent High School Bonifacio sa among paghimo sa budget performance review. O karong adlaw, Abril 26, moadto ako sa Mount Carmel High School o Balyangaw. Unya ingon man usab sa Holy Rosary Academy of Sapang Dalaga. Sa Balyangaw, ang atong principal dina mao si Sir Michael Jangka o ang school director mao si Father Edgar Ponce o dina sa Pangdalaga sa Holy Rosary Academy ang principal mao si Sir Dexter Obradas o ang school director mao si Father Elias Taboco. O ako nga pahalipay sa tanan nga nag-birthday karon, sa tanan nga gasaulog sila mga anibersaryo, dili lang nato kalimtan nga mopasalamat kita sa Ginoo sa grasya nga atong nadawat ug ato usab nga ampo nga hatagan pa kita o lain pa nga mga kasaulugan sa mga anibersaryo. Ako po nga pahinumdom nga dili man yung requirement nga kita saulog gayon og dako kayo nga bangkete nya wala man tay ikahimo nya magkuan ka lang yun, mag-loan ka. Ayaw lang. Kanang maayo na kay bastante na kaayo nga ikaw mudagkot og kandila, moadto sa Kuta Shrine, moadto aron mudagkot og kandila nga kay nahinumdum ka sa mga panalangin nga imong nadawat gikan sa Ginoo ug sa mga pangamuyo ni Mama Mary ang Birhen sa Kuta. Karong adlaw atong kutloon ang ebanghelyo pamalandungan ang ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, ayaw kamog kagool, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa kong amahan adunay daghang mga lawak ug moadto ako ron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atuan na didto og makaandam nagdapit alang kaninyo,
mobalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas mingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa unsaon man namo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili moagi kanako. Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Igsoon, puno gyud sa pagtulunan ang ato nga ebanghelyo karon. Bisan kung milabay na ang pagkabanhaw sa atong Ginoo, apan dinhi murag gipahinumduman sa atong Ginoo ang nagtapok nga mga disipulo kay kini daw nahitabo man kini panahon sa Last Supper. Nakapundok sila ug busa iyang giingnan, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Tungod kay ang ato gud nga mga disipulo at that time murag na-confused na sila. Ningon man dire, in today's gospel, Jesus is talking about his imminent departure from this world. But his disciples are slow to grasp his words. They are confused and their hearts are troubled. Kinigong ebanghelyo na to, nagpundok sila, nya murag nanamilit magud atong Ginoo. Sa ako nang gikaingon, bisan kon aniya na kita sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, pero nga atong gipamalandungan karon daw ang ebanghelyo di na nga atong Ginoo murag nanamilit. Unya gining mao to nga ang mga disipulo murag naguol kay nanamilit mga atong Ginoo. Wala nila mahakgom, wala nila matugkad, ug wala nila masabti ang pulong sa atong Ginoo. Ug tungod niana ang mga disipulo daw naguol. Ug atong Ginoo mihupay sa ilang kaguol ug miingon, ayaw kaguol, ayaw kamo kaguol. Salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa kong amahan adunay daghang mga lawak ug moadto ako ron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Nindot yun ni kaayo. Pero kung ikaw usa ka close friend sa usa ka tawo, unya daw na namilit kanimo, mag-uol ka gyud. Malibog ka gyud. Mangutana ka gyud sa imong kaugalingon ug miingon gyud ka, ngano man ni? Ngano mang imo magkugisultian ani? Pero atong hinumduman nga atong Ginoo usa man gud ka Ginoo nga miuban kanila ug tungod kay miuban man kanila nakigsalo pod siya sa ilang mga kahingawag kaguol o mao kadto nga atong Ginoo mingon nga hapit na ako mo talikod pero ayaw mo kaguol, salig kamo sa amahan, salig kamo kanako kay mulakaw ako aron kamo andaman og mga lawak kay kun dili nako kinibuhaton wala kamoy lawak nga inyong adtuan sa panahon nga kamo mabanhaw na. O wala man matugkad sa mga apostoles. Wala man nila masabti ang gipamulong sa tong Ginoo. O tungod kay wala nila masabti, wala nila matugkad, o wala sila makasabot, mao nga naguol sila. Ang ebanghelyo karon mipadayon sa pag-ingon nga kining kun asa ako atua usab kamo. Kay sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak. Aron asa ako, atua usab kamo. Nindot kayo no? Nindot kayong pasalig sa atong Ginoo. Nindot kayo ang mga pulong nga gisaad sa atong Ginoo ngadto sa iyang mga matinud-anon o malahutayon nga mutuo sa iyang mga pulong o mubuhat sa iyang mga gipabuhat. Nindot yun kaayo. Unya, ningon lagi kay ningon man siya nga kung asa ako atua usab kamo, si Tomas, nindot ba kayo ni si Tomas? Thomas has shown a great humility. Tungod kay kining nangutana man siya. Asa man day ang agianan, asa man day ang pultahan. Matud pa sa ebanghelyo. Si Tomas miingon, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa unsaon man namo pagkatultol sa dalan.
Pero ato yung hinumduman ha, nga that question was an expression of humility on the part of Thomas. Kaya kung wala pa mangutana si Tomas nga nang maong pangutana, di man ta makahibalo nga si Jesus di ay mao ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Ug walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Sapagkat tinuod kini usa ni ka katekisis ang gisulti sa tong Ginoo. Kani bang katekisis, magsulti gitag katekisis kana bang naghimo tag explanation. Kani bang katekisis kung magsulti galita, mo na bang naghimo tag palawom sa ato nga mga doktrina. Mo na nga si Jesus nihatag na og pagpalawom. Nangutana man si Tomas. Si Tomas nangutana, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Unsaon na mo pagkatultol sa dalan? Usa ka matinud-anon ug mapaubsanon nga pangutana. Kay kung wala pa ni buhatan ni Tomas, dili man pud ta makasabot kung kinsa si Jesus. Ug diha sama sa maayo nga magtutudlo, si Jesus mihatag sa usa ka pagtulunan sa diyang mingon siya, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ako ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Mo ni nga nindot yun kaayo samtang gasugod kini og mga kagulanan kay wala man makasabot ang mga apostoles sa diyang mingon siya ayaw kamo kaguol, ayaw kamo kahadlok. Nagsugod kini og kaguol, nagsugod kini og mga kagulanan, pero gihatagan og kahayag ang mga panguna-una sa mga apostoles nga si Jesus mubiya aron sila, aron ang mga apostoles andaman usab og mga luna, mga lawak. Kay si Jesus muadto man sa amahan aron pag-andam og mga lawak alang kanato. Unya sa matinud-anon ug mapaubsanon nga pangutana si Tomas miingon, wag yun mi kay balo Ginoo asa ka paingon. Ug si Jesus diya mingon, ako man ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ug dinha nahayagan ang pangunahuna sa ato nga mga apostoles. Ato yung hinumduman nga si Jesus dinhi sa ebanghelyo ningon gud siya nga do not let your hearts be troubled. We know from experience that confusion, worry, grief, frustration, inordinate attachments, disordered thinking, and wrong assumptions can clutter our hearts. They diminish our capacity to hear the voice of the Good Shepherd and understand what He is teaching. Needlessly, troubled heart is inattentive to what is most important and unmindful of the Lord's will. Worrying leads to delays or worse, to losing our way altogether. Sa ito pa day, kung kita pirming mabalaka, mapuno day kung magkadugay ni, dili rin ta makasulod, makaagi sa maayo nga dalan. Sa ito pa day, ang kabalaka di ay, maudi ay ang usa ka kabalabag, diin ato nga masinati, ang gugmag kaluoy sa Ginoo. Kaya kini kung kini bang doon natay mga kabalaka, kini biyang doon natay kabalaka, murag naguna-huna ta, nga kita rin makasulbad sa problema. Kaya bang doon natay kabalaka, wala mo gud tay, kini kung kabalaka, mao man ni ang pagpakita nga wala tay tinuod, timos o hugot nga pagtuo sa Ginoo. Munang mabalaka ka tungod kay nagtuo ka, nga ikare makasulbad sa imong mga problema. Pero kung ikaw matuohon, kung ikaw misalig sa Ginoo, imo gyud nang ihalad ngadto sa Ginoo. O ikaw mingon, Lord, you are the source of everything. Naara nimo kung unsay imong ihatag kanako. Your will be done. Ang kabalaka, mao'y pagpakita nga wala tay timos o hugot nga pagtuo. Ang paghalad sa ato nga mga kalisod ngadto sa Ginoo mo'y usa ka pagpakita nga kita gahupot sa pagtuo o kita miingon your will be done. Hinaot nga
natagan kita o kahayag nining atong pamalandong karon, hinaot nga kini mao'y mugiya kanato aron kita mopadayon sa atong paglawig nining kinabuhi nga dili mao ang tiunay nato nga kinabuhi, tungod kay ang tiunay nga kinabuhi mao man ang pagkiguban sa atong amahan uban ni Hesus ug sa Espiritu Santo didto sa langit. Igsuon, ang mayong balita nga mong pulong ni Hesus, ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Mulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako di ay nga congratulations ngadto ni Father Joven Lustre nga magsaulog siyang ika-40 ka tuig nga pagkapari. Ako sab nga congratulations ngadto ni Father Jerry Lawrence Tautuan nga magsaulog sa iyang ikaduha nga anibersaryo sa pagkapari. Kamo nga nag-asaulog sa inyong mga anibersaryo, hinaot nga ang Dios magauban ug magahatag kaninyo sa mga panalangin nga inyong gipangandoy. Mga panalangin alang sa kaayuhan sa inyo nga mga amigog amiga sa inyong panimalay, kaayuhan alang sa katawhan nga gisalig kaninyo. Ato kining iampo aron ang inyong pangandoy kahatagan og katumanan. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko ha, Abril 26 karong adlaw Biyernes, adto kami alang sa performance budget review didto sa Mount Carmel High School, Balyangaw. Ngang principal mao si Sir Maiko Jangka ug ang school director mao si Father Edgar Ponce. O inikahapon moadto ako sa Holy Rosary Academy sa Pangdalaga, Misamis Occidental, din ang ilang principal din nga sa Holy Rosary Academy sa Pangdalaga mao si Sir Dexter Obradas, uban sa ilang school director si Father Elias Taboco. God bless, mabuhay tayong lahat.